الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وعليه نتوكل أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsami, mga pagariami, naguskanusan na mga babayami si agama Islam. Si tanudun na matataman, naguaya tanudun na psumpatan, agyang kuto mga bandingan tano, usayan tano, sagyang kuto mga pangnis iku Allah subhanahu wa ta'ala. Si kudatan rumpan na kasumpati na panganintano si iku Allah subhanahu wa ta'ala mambagian tanwo suma'anaw salama kalilintad nagu panganintano si iku Allah subhanahu wa ta'ala mambagian tanwo sumapia sagiyang kaya kagagawi nagu pamakapian wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga pamilya tanu pangasasakit. Ayaw tuwa mapamagusay tanu sa giyang kaiya kagagawi na ginanso sayyidul istighfar. Yang kaya sayyidul istighfar nagi ipipapuruan akapamangan ni sarila si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Udi nagiya iuluwa nagyang kuto kapangan ni sarila si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Subanda ay kailangan si irakatanwa mga Muslim nakatawan tanwaya. Maswatan wag yang kaiya pembetuan sa sayyidul istighfar. Kagi ayam miya kapia-pia aditano di kaswa-swata si iku Allah subhanahu wa ta'ala nagyang kuto mukit sagyang kuto pinakamapia auki tamambu. Na isay niya mapia aukit akapamangan ni sarila asutaw naayap kebatian nagyang kaya sayyidul istighfar. Napaganad tanwaya mga pagarya. Sumakalalangagun na kesuin tanwaya kaan tano niyang paman mapakatadem. O di na antano katukaw yawanto na imaanan niyan, nagugyang kutuwa kalbihan niyan, nagusto dirong paman na makamomorais nag-iimasa akimorais niyan nun. Kapag na diyan nun, kapag na dan yan nun, kami akapiyape ni mga pagaryakan si kuwagama Islam, ilmu, aipugumantano sagyang kutuwa ilmu tano si kuwagama tanwa Islam. Saya balas yan na pitro Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa tawa batian yan nagyang kaiya sayyidul istighfar si iko mga kadundaw. Agyang kutuwa kaya batian yan nun mukinan biha napaparatian yan nun agyang kutuwa kala iyan ikipantag. Na upama at tigu nabi ko kapantag ya kapatay sagyang kuto kadaundo o naam panagyang kuto adanian na kagabi. Inutanwa yaptero mga pagarya kagiso kapatay na ditano din naman mambu katawan wanto na ikapakauman yan sa iku mga ginawatan. Tigu nabi tanwa Muhammad upama ko kapantag iya kapatay sagyang kuto agawi. Kuda niyam pan na kagabi, kau mo kagabi, namataan at tigo nabi padas kanyan din si ko tao ko surga. Allahumma musta'an. Naman utuwag yang kuto akalayan ikipantag. Naripagari ko, paman na din kayo ni pagarga, nagyang kaya saydul istighfar,
upama ko mabati ako kadawdaw, na upama ko kapatag ikaw nakapatay, na sudin sunabi imitiro na tao kasi iko surga. Sa lagi dia naman buat tigo nabi asa din sa matiyaon si iko kagagawi. O di na kagabi-gabi na giyang kutwa kaya batiaan niya nun na parati si ku Allah subhanahu wa ta'ala pangingim benar niya na giyang kutwa rila wallahu subhanahu wa ta'ala na upama ko kapantag iya kapatay sa giyang kutwa dan yang penakapita at tigo nabitan wa Muhammad na sa kamauto ataw sa kanyan si iko surga. Nagina ni mana pemulaan tanu sa giyang kutwa mga ginawa tanu. Agyang kaya saydul istighfar na miya kalala ini kipantag. Nagumiya ka piya-piya ini a ilmu ay playa matanu si iku mga ginawa tanu ap betian tanu sa giyang kutwa kapita-pita na lagi dia na mambu ang betian tanu sa giyang kutwa kagabi-gabi. Saya pembetuan sa saydul istighfar mga pagarya na ayam ya'alwi sa hadith na tigana wa an Shaddad ibn Aws radiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam saydul istighfar an taqul Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Ginani pembetuan sa saydul istighfar. Nasi ko datan orang penekap manai nagukan diskasa na giyang kaya 30 agu 2 adi mentay sa giyang kaya live tanu na malo niyo ko ng komentan suara kano anta arkano maka lalangagun. Yang utabiyat ya tano. Perumana nakambu Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Nantar kanu ko ni makalalangagun nagu paman na yang kaya saydul istighfar na pembeti anaya apa desagyang kutua mang azkarus sabah wa azkarul masa. Mga zikr si iko kapita-pita nagu mga zikr sagyang kutua kagabi-gabi. Napaganad waya mga pagaryakan si iku agama Islam. Di tanod na katawan, wanto na kapakaw marakatan o kapatay, na upama kumabati kasi iku kapipita, nakapantagan tanoro na kapatay, nataw tano si iku surga, nalagi dia naman buigira manutua kagagawi, amabati aka, sagiyang ko tuwa paman na daniyang penakapita, na ukapantagiro nakapatay sutaw, nataw si iku surga. Na mga pagarya, katawan tanwa sutamuk, agyan ko tuwa di nga di matemuk sang kaya dunia, na ubang kaden na pamasaan si kukasurga na kana ding kaun din na may pamasa. Adna mga ayat apitero Allah subhanahu wa ta'ala sa mga tao, miya mangungkir na upama ko bayran din ng baga na tenden, agyan ko tuwa paman na miya temukiran sa dunia. Nadiran din to paman na may bagaya tenden nagu paman na di ketarim agyang koto at tenden itenden niran sa agyang koto kitenden niran si kota mukiran nakataya mga pagarya susabe ko mga amal mga zikr upama ko batandod na ya prumasay nagu milayam tanong ko mga ginawa tanong nakapagtanong si ko mga tao si ko surga panganing ko si ko Allah subhanahu wa ta'ala matimu tanong si ko surga iyan. Si ko datan urong pa nakapmanain ada anak na salam nagyang kaya mga pagaryakan. Lagi dia Lili Makarampat
atigyan na madidi ka kabisa duniyan. Alhamdulillah, masya Allah, balasan ka wallah. Layam na kanan sa ginawang kagiyan kanan na saydul istighfar kami alala ama penggunang kaun. Lagi dia na si Malika Alip, si Ihsan Magumnang Salam Rakanusan, Alais Dayaman, si Farhati Hayati, pedaya si ko maathurat. Allahu alam si ko paman na mga maathurat, mga kitab, miya tunaynip ka ta'lifo mga ulamatan na kapakaya maapadun. Gyan nga yaw pagarya ka na si Alex Managsa, masya Allah. Gyan ko ito ba uding ka kubati ako uman na gawi na layam na ka sa ginawang ka malaibalas sa tanto. Masya Allah, gyan nga yaw mga pagaritan no kate si Nasmar Salam Rakanusan, Raisa Alawiya, Paisalia Nuraisa di Patuan Salam Rakanusan Langon, mga pagaryami si Umar Apantaw, Muhaymin Anwar, Khairuddin Manguntawar, kate sa mga pagaritan o mga ulama. Isay ni ko pakilayan si ko kapiyaw kapaguluan. Isay niya paman na alim sukyasi maakanun na mapipaparangay si Khairuddin Manguntawar. Salam rakasan guruami. Isap na ya misik sa giyang kayaragun panganintan ni Sukwalla mapi kapaka flightan. Si Inji Jamal, si Nur Hasan Padati. Lagu susala kauron. Salam rakanu lang na mga bangsami. Tigo mga ulama, agyang kana na hadith na matatago na agyang kutwa kapakalalabi agyang kana na istighfar kapamang ni sarilas ikhwallahu subhanahu wa ta'ala. Ini beturu no Nabi tanwa Muhammad agyang kutwa sayyidul istighfar. Tanudan tanu ka ini ayami turun sa sayyidul istighfar na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa su mga ulama, kenapa su mga tabi'in, kenapa su mga sahaba sudin sunabitan wa Muhammad imitirun agyang kanan biyatia tanunas aya ipembetusan aya ngaranan na sayyidul istighfar. Aya ko naman agyang kautua sayyid na makapmaanan sa agyang kautua paman na mauna adigyang kautua pedian. Mauna adigyan ko to apedian amana na adu na mga istighfar agumiraw ka astaghfirullah o di na sumanga pedapaman na lapiatian ugaid na ayad na paman na pipepuruan na istighfar nagyang kanan imanto paman na biyatiatan. So kababali niya natin kung mga ulama sayyidul istighfar huwa afdalul istighfar na aya maanaw to naginan makalalabi si iko paman na mga istighfarat. Paman naging kutuwa din ka di ka pamangani sarila si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Kagi ayam man na metuwa natin kung mga ulama sa sayyid. Nagyang kutuwa makalalabi adigyan kutuwa salakawron. Nagyang kananatigyan ay istighfar naginan ipinaka mapia nagumakalalabi mga klase apaman na istighfar. Nakaw to mga pagariakan si Ikhwagama Islam. Sa mao to na upama kubangad na napkabatiya na miya katumangka. Ay kaya pakatuman ka na isa din ilmo ka nagukatawan ka istighfar nagyang ko to pipupuruan nagumakalalabi istighfar. So alhamdulillah gyang ko to ba paman na makalalangagun na sebenaran tano ipkebatiatan wanan si iko paman na kapipita kagagawi na supman sudiro na makalalangag kaimanto niyang panakatukawi agyang kaya sayyidul istighfar na paganadin tano ay mga pagariakan si Ikhwagama Islam. So kapag na di man to anamiya kalabud-labud kapakaya paman na pugusar na kamo agyang ko tuwa cellphone ka na malungkaw tay panagyan ko to sayyidul istighfar na pambuot agyang ko to sayyidul istighfar
Na kapakaya uding kapan mata umat ya sa Arabic na naad na mga ya paman na misusurat sa English ugay inadi ka to sinai o pama ko milangag ko to sagiyan ko to English nasungas ko mga imam nagusto mga ustad o di na so mga alim napakipangendo kaon at tero ang kaon na anto na ikaw taruto pakabatiya saya uy kagi paman na di kesanan so Arabic English paman nagyutoy paman na murais nagyang ko tuwa tao. Kailangan din nagyang ko tuwa paman na sutaw na mikipangdo si kong mga imam o di na sumatauron sa giyang kaya paman na Sayyidul Istighfar. Man antano, yang ko tuwa kagiraw ka Allahumma anta rabbi. Paman na batian na kagiyang ko tuwa Sayyidul Istighfar ipuno ka sa giyang ko tuwa Allahumma anta rabbi. Tigo mga ulama aso Allahumma hada nida naginan na paman na kapananawag paman na tuwag na ka so Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah yuti paman na maana niya napakaasal at yung mga ulama Allahumma naya ko napakaasal at yung mga ulama na ya Allah paman na upun na ka managagyan ko to ya Allah nakapananawag ito lagi diyan paman na sa siyara katano paman na tuwagan na ka upama so pagaring ka ya akhi hay fulan paman nagiti maranahon niya upama hay fulan sa Arabic upama na ya akhi nakapananawaguto at yung mga ulama hudifatil ya paman na inirisum nagyang kutwa ya si ko paman na ya Allah na inisambi unagyang kutwa mim sagyang kutwa kapusan o kalima Allah na paman na miyada unagyang kutwa ya si ko pakasalan na ya Allah na siyambi nakasamim si ko kapusan niya nagyutoy kaya baloy niya na Allahumma Allahumma yutoy iti mga ulama manan yan na miyabaloy agyang ko tuwa paman na ya Allah sa Allahumma. Yang ko tuwa kaya giraw ka Allahumma anta rabbi. Paman na anta rabbi ya Allah sakay kadunanakan. Tigo mga ulama pikumpabliya na ka. Paman na agyang ko tuwa kababaloy wallahu subhanahu wa ta'ala kadunan. Watawassulun ilayhi birububiyyati subhanahu naayap na manaw ito mga pagarya na kapangampian nagukapaginuino si iku Allah subhanahu wa ta'ala si iku kababaloy niyan kadunan tano. Pamanas kanya ni Tuhan tano. Ay manan niya na di tano di maginuino si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, ako kapangampian naging mga pagarya. Sabab sa giyan ko ito paman nagalabok o mga ginawatan. Na kapag inuinuan na natin yung mga ulama, tawassulun ilay, kapag inuino, nagwayaman na niya na kapangangampian si iku Allah subhanahu wa ta'ala, gumiraw ka anta khaliki, ya Allah, sakay miya din rakan, naman ito. Allahumma anta rabbi, ya Allah, sakay paman na miya din rakan, wa anta maliki, nagusakay datu akan, wa anta wali, nagapaman na sakay paman na, makamimilik rakan. Hagyuti, maanaw tuwagyan ko ito paman na, kagiraw ka Allahumma anta rabbi paman na tuwagan na ka so Allah sa paginuino kaon nagwayaman na niya na pangangampian ka si iku kadanantan wa rabbul alamin na miya kapiyapi ni mga pagarya miya kapiyapi agyang kaya paman na tunay ni suwad na mga komenti na may tanubo sumagaw balasangan wala pasan tanud na nagyang kaya di tanud di ka mana isagyang kaya Sayyidul Istighfar yang ko tuwa di nga di ka paginuino nagukapangampian na miya kapiapiaw to mga pagarya kagi paman na daman batanu keepasan naguda makatita ka diri si ikulang wantaman inum tas wallahu subhanahu wa ta'ala nabaluyang kapagaryakan, bubayakan si agama Islam, apaman na di ka di mga limbabaan, nagudi ka di maginuino, nagumangampian si iku Allah subhanahu wa ta'ala.
Yang kutuk mana kagiraw ka la ilaha illa anta. Nati kung mga ulama aginan din sa tauhid. Aginan sa tauhid apaman na la ma'buda bihaqqin siwaka. Apsik siya nakaada asimbaan nagupsis suwasuatan at titu-titua makaliuliw si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Siwak. Apaman na daman na patut at titua simbaan sangka iya paman na dunia inuntas wallahu subhanahu wa ta'ala. Yang kutuk mana kagiraw ka akhalaqtani wa ana abdukan ayaman nautuati kong mga ulama na sakan na inad na kong ka ya Allah na inad na kong ka nagusakan na oripan na ka. Tigong mga ulama agyang kutua kiyagiraw ka akhalaqtani inad na kong ka nasa mautu na aya Peter ukan ala khalika ghaira Allah na daap makapengaden o di na daap pengaden inunta suwala da makapengaden na salakaw si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Aya bu apaman na pekaaden na suwallahu subhanahu wa ta'ala askan yan sumiyaden rakatano. Langu-langu na paman na pakilay ka sangka iya dunia na gusto. Din kong penakilay na paman na aya miyaden nun langon naswallahu subhanahu wa ta'ala aina duniyan sulang wantaman ada asaku tu awallahu subhanahu wa ta'ala si iku kaya pangadenian da apaman na inapeda wallah sagiang kutua kaya pangadenian swallah nasakanya ni paman na pekagaga si iku kapagedna sagiang kutua paman na mga kaadenian lang-ulangwan asalakaw si iku wallah lang-ulangwan asalakaw si iku wallah fahuwa makhluk na kaadno tu Allah subhanahu wa ta'ala. Pamana suwallah naskanya ni miyang adin nasusalakawrun na makhluk. Ayama na makhluk na paman na kaadno Allah subhanahu wa ta'ala. Tiga penuh mga ulama ayama nagyang kutua khalaqatani na awjadtani min adam. Apaman na biyalo ya kung kaapun sa gyang kutua da. Naman ito. Ayama na ayapak asal ka na ayapak asal o mga kaadin na daw to. Ugain na ayak kaya baluin yan. Ayak kaya pakambutian nagagiin na din wallahu subhanahu wa ta'ala. Tigo mga ulama awaan na abduka na saka natika na paman na kaadin na kaya Allah. Oripan na ka. Naya ko naman nagyang kutwa abad na huwal mamluk na gyang kutwa paman na oripan. Oripan ay ana mamlukun laka sakan na oripan na ka. Wa ana abduka wa ataqarrabu ilayka kama qala ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sakanatika na paman na oripan na kaya Allah. Nagu paman na pepekaran niya kurka. Nagu dia kan sekali suatan salagi dagyang kutua ketron wallah sa suratu Az-Zariyat ada asabab iniad wallah si iku mga jina gusto mga manusia inunta nagyang kutu apaman na simbol si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Hina na mga pagariakan si iku agama Islam. Aya antap, nagwaya pakasala, kiad narakatan wallahu subhanahu wa ta'ala, nagyang kutua simbol entano si wallahu subhanahu wa ta'ala, nagyang kutua kaya bati ang kasagyang kutua, khalaqatani wa ana abduk na ketantutu. Apaman nagyang kutua din ka di kasuaswata si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Tigo mga ulama, agyang kutua al-abd, mana abad na uripan na dua klasin yan. Tano dan tano ang kaya dua klasin yan. Tigo mga ulama, abdun uripan, adi makap mana sama meluk. Apa man na uripan. Wa abdun bima'na abidun lillah, nagu uripan, adi makap mana sa paman na din yan ni suaswatan suwallah. Abid, ayam mana abid, na din yan ni simbaan, nagu din yan ni suaswatan sukadanantan wa rabbul alamin. Duto yung mana. Mamluk, oripan, agu abid, apaman na, dinya di suaswatan suwallahu subhanahu wa ta'ala. So makapantagun si iku mga mu'min, so mga mu'min, mga paparatya si iku wallahu subhanahu wa ta'ala, napketimu yan nagyang kutwa dua. Oripan wallah, nagudinya di masuaswat suwallahu subhanahu wa ta'ala. So paman so mga kafir, natigo mga ulama, ayabu ama tatagukiran na fafihil ma'natul awwa annahu mamlukun lillah na ayabu ama kukwairan sa giyang kutwa doon na giyang kutwa kababaluiran na uripan wallahu subhanahu wa ta'ala. O gayda tigong mga ulama
nadiran masisimbes wallahu subhanahu wa ta'ala nagudiran di mi panakutus wallahu subhanahu wa ta'ala. Ayam mana nadiran makwagian ko tu abidulillah diran di masu aswat o diran di masimbes sukadunan tan wa rabbul alamin. Ay bu makukoiran sagian ko tu ma'ana al-abd nagian ko tu apaga nairo na paman na mamluk. Ori pensiran wallah ayam yadun kira nas wallahu subhanahu wa ta'ala ugaid nadiran diran kesimbe wallahu subhanahu wa ta'ala nagupaman na dinan ni mi panakuto sukadan tan wa rabbul alamin nagina ni malami penalamatan wa mga mukmin apaman na mga muslim kagi bialuitan wallahu subhanahu wa ta'ala mga muslim nagutirutan wallahu subhanahu wa ta'ala si iku agama niya. Yang utub man katrwa wa ana ala ahdika namataan na sakan ayam anania namata anasakan namata tagu aku sagiang kutu paman na kapasadan udi na paman na benay ini benay kasih iku mga ori penaka. Tigu mga ulama aswallah na ini benay niyan si iku mga kaadenian alla na'budu illa iyyahu ada asimbaan na inuntas wallahu subhanahu wa ta'ala ada suatan naguda asimbaan inuntas kanian inuntas wallahu subhanahu wa ta'ala. Salagi dagiang ko tuwa kaya tiruan yan sa suratu Al-Yasin. Tigu Allahu subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Alam ahad ilaykum ya bani Adam. An la ta'budu syaitana innahu lakum aduhum mubin. Wa ni'buduni hadha siratun mustaqim. Gi paman na kapasadan nagu ini banay wallahu subhanahu wa ta'ala si iku paman na mga tao. Tiga na alam ahad ilaykum. Bakurkan wat tigu Allah da banayin. Hey, buat taanu Adam. Hey, skanwa mga tao. Hey, skanwa mga manusia. Ubani simba su syaitan. Naman ito. Ubani unuti su syaitan. Ubani suaswata su syaitan. Innahu lakum aduwwun mubin. Namataan su syaitan. Naridu ay ni wa mapayaga tigu Allah subhanahu wa ta'ala. Hagi paman na muskilaw kadaklan. Hapi paman na ini banay din wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagupaman na Peter wallahu subhanahu wa ta'ala hiskan wa mga tao, mga manusia, mga uri penaka na uban yung suaswata sa syaitan. Mata na sa syaitan, naridu ay niwa mapayagatigu wallahu subhanahu wa ta'ala. Wa ni'buduni na sakna tigu wallahi simba niyo. Ayatan simba su Allah kagina ni okay taon tula tigu wallahu subhanahu wa ta'ala. Aya kapakauntul manusia, aya kapakaprinon tula niyan, nasukaw yagu-yagian, na masimba niyan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi yung mga pagarya. Inutano siya pa sa sambayang, inutano siya pa sa puasa, sa mga rukun wa nga Islam, kaanta no masimba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Agi na niyon ton. Na upama kung madar ka agi ang kaya simba na di ka makapaginuntulan ng mga pagarya. Gito'y kailangan as sa mga tao na kailangan na may paginuntulan nila naging kutwa kabenar kiran wallah gito so kasimba tano si Allah subhanahu wa ta'ala. Nagi malay penguyatan wagi ang kutuwa sambayang. Siyapan tano wagi ang kaya sambayang. Manambayang tano itindag tano sulimawa kato. Mga pagariya kagina ni paman na ukit paman na ukit sagi ang kutuwa untol. Hada siratun mustaqim. Nagupaman na simbaan tano sukadanan tano rabbul alamin. Tigo mga ulama ginan kapasadan nagubanay apun si iku Allah ini bagay niya si kumbawatan Adam asimba niran swallahu subhanahu wa ta'ala nagudiran ipanakuto swallah sa miya kay ito asay. Din ka ipanakuto naguda bangka telikudi si kumanga suguan wallahu subhanahu wa ta'ala. Maka presyunut tanod si kumanga kabaya wallahu subhanahu wa ta'ala nagupaman na kapenanggilaan tano sa mga say mga galabaka inisa para katan wallahu subhanahu wa ta'ala. Ina naman ipmati ang tano at ikong mga ulama si iko di tano di kasambay ang agyan ko ta suratu al-Fatiha at tigtan wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hada ahd agina ni paman nakapasadan mata na sakabu simba nami agu sakabu yaman niya na penganian nami sa tabang. Nagina natin mga ulama na umang kasumbayang nabati anak-anak sa giyang kutuwa umani rakaah. Apaman namberi ka sa kapasadan. Imberi ka giyang kutuwa kapasadan si iku Allah. Aya Allah na sakabu simba anak. Dia ka sakay pa na kutu. Nagusakabu ipenganian akan sa tabang. Natigong mga ulama apaman na giyang kaya paman na simba na paman na inibanay dunanan wallahu subhanahu wa ta'ala. Giyang kutup man na kaya giraw utawa mas tata'atu.
Ayaman na giyang kutua mas nataato na paman na giyang kutua diyang kaakigang kaakababaluin ka manusia. Tigo mga ulama, hadha bara'atun min al-hawli wal quwa. Yuto at tigo mga ulama na paman na giyang kutua paman na inipuka sa aka giyang kutua paman na al-hawl wal quwa. Giyang kutua paman na kapagaga o mga tao so ginawa kagi paman na ayabu makapapaaras wallahu subhanahu wa ta'ala. Kagi paman na tigo mga ulama ada as-sakataubu abaniyan na kagaga abaniyan na simba aswallah sagiang kutua paman na taroto paukitian da paman na ketuun a manusia apaman na baniyan na matero apaman na swallah na ini bagaya kanu nagyang kutua paman na langon kabenarian nagupaman na ini bagaya kan si iku Allah agyang kutua paman na agyang kutua kabenarian rakan miasimbagan su Allah subhanahu wa ta'ala sa agyang kutua tarutop ubaka paman na ubang ka kumpablia paman na tarutop na agyang kutua simbaga si iku Allah subhanahu wa ta'ala nagupaman na tarutop agyang kutua ading ka dikasuaswata si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ugaidati ko mga ulama, ya'budu bihasbi istita'ati na sutaw na din yan ni masimba na gumaswaswat Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kuta paman na diyang kaakaganyan. Kagi paman na malubaya tanto sa mga ulama. Da sa katawati ko mga ulama, aban yan ikitindag agyang kuta simba si iku Allah alal wajhil kamil, apaman na tarutop na giyang kuta din yan ulikang galbaka. Kagi sumano siya na makhlukun da'ifun, na paman na oripan kaadin wallahu subhanahu wa ta'ala malubayatan tu adin yan nagkaga uban yan mibagay agyang kutua paman na din yan ikasu atwa sawatas iku Allah hakka ibadati agyang kutua paman na tarutupad na paman na dikasu sawatas iku Allah subhanahu wa ta'ala nagina ni paman na saka na paman na guminiraw ka paman na simba ang kusaka sa agyang kutua paman na kagaw ginawakan kagi paman na daa makatatarutup a manusia. Na kanabab man ayaman na ito na paman na baka bukubukol. O baka paman na di limawa ka to. Di. Ayaman na nagyang ko ito ading kao nakitarutupan nagi ito iding ka di pamang ni narelasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyang ko ito paman na di kagaw ginawa ka. Kanabag giyang ko ito paman na bukulan na kaon asimba. O di na paman na giyang ko ito ading ka panggalabag na asimba. Ti katawan na kanina paliwagad sira ka. Ayaman nagyang kaya paman na di itano di pagusay nagyang kutua din kakapakataruto pa. Nabagyang kutua paman na din kakapanggalabag. Oy. Sabutan tano ay apia-pia. Na. Tigo mga ulama ada sakataw a manusia aban yan na paman na kesimba si ku Allah subhanahu wa ta'ala si ku paman na kababaluy niya na taruto. Oy. Yang kutua man nakagiraw ka a'udzu bika apaman na gumiraw ka a'udzu bika min syarri ma sana'tu na ayaman nagyang kutua paman na a'udzu bika nagyang kutua kapalindung ka si iku Allah isama na niya nagyang kutua paman na sirik ka si iku Allah anta aka pagapas ka si iku Allah subhanahu wa ta'ala sa gyang kutua paman na mga rarata gyang kutua mga rarata min syarri dhunubi wal ma'asi apaman na pelindung ka si iku Allah sa gyang kutua miya karata-rata ang mga kadustaan nagumiya makarata-rata apaman na mga galabag. Fa anta tasta'idu billahi min dhunubik nasaka na paman na sakaataw na penarig ka si iku Allah nagupagapas ka si iku Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kutua paman na mga kadustaan palindung ka si iku Allah sa giyang kutua mga kadustaan wa min sayiatika an yu'adzibaka biha agyang kutua mga rarata agalabag apaman na ubakaw baden siksa Allah subhanahu wa ta'ala nagiti paman na kapalindung ka si iku Allah. Kagi paman na daat tao aba dagal lebek yan na marata. Kapamaganta, kasuruyan, o di na antunasan. Ang mga galabak ang mga rarata, kauyagan na marata, galabak ang marata, langwan tama ng mga pagarya. Na paman na ikilak kaw to bakaw siksa Allah subhanahu. Wabar ka paman na idanag nagu paman na isiksa Allah subhanahu wa ta'ala. Giti paman na pagagiraw ka, a'udzu bika min syarri ma sanat. Ya Allah, pelindung ako ka. Si kumya makarata-rata, miya pasada ka nagalabakakan. Na miya kapia-pia mga pagarya. Dia kaya sayyidul istighfar na paman na pangadadin tanwaya. Pangadadin tanwaya kaya sayyidul istighfar. وهذا مثل قول النبي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Aya panapadana natin kung mga ulama asampol yan, nagyang kutua katero na bitan wa Muhammad, pelindung kami si iku Allah.
Siku paman na mga rarataap kapasado mga ginawa mi. Wa min sayyati a'malina agus mga rarata ang mga galab kami. Nalagi din dinagyan ko to akagiraw ka a'udhu bika min syarri ma sanat. Mga pagariya, mga bubayakan sa iko agama Islam, giyan ko to ba paman na da atawa di keribat, da atawa di kedusa, da atawa paman na di makapanggalabag sa marata. Ugaid nasi ika pagapas iko Allah. Ugaid nasi ika panarig si iko Allah subhanahu wa ta'ala apaman naril ang kanya. Lindu lumindu tano si iko kadnan tan wa rabbul alamin. Tigo mga ulama sa dun sa tawa masyap si iko karata o ginawa niyan. Ay paman na masyap ko karata o ginawa niya. Ay mana di makang gilabag. Di niya nakapangunutan nagyang ko tuwa suguan o ginawa niya na marata baya ginawa tano at tigitano. Wasarri dhunubihi. Nagupaman na masyap sa kaniyan si iko paman na mga rarata akadusaan. Fa innahu sa'idun fi dunya wal akhirah. Namata nagyang ko tuwa tao apaka kesiap nagupaman na yang ko tuwa di makanggelebek sa marata na tau tuwa sa'idun fi dunya wal akhirah na tetagumpi au tau tuwa tau ayaman niya na makadadaya tetakna sang kaya dunia na ayamala na tekna sa alungan amor. Nagina na mga pagariya apaman na langwan taman na paman na si itanu pengni si iko kadenantan wa rabbul alamin. Yang ko tuwa na kagiraw ka abu ulaka bi ni'matika. Apaman na abu ulaka bini'matika nagyang kutuwa kumpabliyan naka agyang kutuwa mga limur ka wallahu subhanahu wa ta'ala. Malung ka man ang pamimikiran ng mga pagariya agyang kutuwa kadakal limu ay inibagay ka wallahu subhanahu wa ta'ala. Kumpabling ka ito. Apaman na pikumpabliyan naka apuno to si iku wallah. Kenapa paman na kapasang ka pagariya? Kenapa paman na ayak kaya ko ang karo nakagi paman na giyang ko to panagunta man nakadi. Ayak kaya ko ang karo nakagi sabab sa giyang ko to punsi ko wala nagu kabaya utu Allah subhanahu wa ta'ala sira kau to mibagay. Na pamimikiran nga pagari abetadaga. Pamimikiran tan wagi ang ko to abetad. Si kumuna na paman nagi betadagan. Alhamdulillah miya kapiya sa giyang kayamasa. Punalamat ka si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Punalamat tano si ko Allah giyang ko to paman na may tumala ay pambagay rakatan wallahu subhanahu wa ta'ala lim. Na ayak na ba ay pinakamala alimu na pirak mga pagarya. Ay pinakamala alimu nagyang ko to paman nakakokondisyon lawas. De apaman nagde manaka. Miya kada si ko paman na mga tungan na itano apaman na masasakit siran. Napi akala kay tamo kamay ka paman na di nga buka pengguna nagyang ko to paman na tamok ka. Kagi kesakit ka, di ka pagkakan sa kebayan ka, kagi isa sa para ka upaman na mga doktor na kagina ng mga pagarian. Wan tunay, limur ka wallahu subhanahu wa ta'ala na kumpabling ka ito apaman na pusi ko wallahu subhanahu wa ta'ala. Madagala mga tao, di makapamagitong. Aya paman na, aya kabaya rakatan, aya kabaya umanisa na paman na sa din sa kilay niya nakabaya na makuha niya. O pamakuad na pirak yan iman to na nakabay na makapira-pirak. Langon na kilay na tinaugi makuha kan ugi paman na ibigay kan Allah subhanahu wa ta'ala. O student mambu apaman na ayabu apaka penuh si iko paman na nga umanga tao. Nagyan ko to apaman na sulupa. Amay ka mawafat na miteman. Kapi ibigay ka pa na paman na saupag sa dunia na tiyan na umakuha ka nagyan nga paman na langon na dunia. Nagyan na mga pagariya. So na nga na apaka penuon na paman na si itano si itanu surakan manarig si ikukadunan tan warabul alam. Diya ko tuba ay pinakamapya na paman na penalamat tanu sa giyang ko to paman na mga limur ko tan wallahu subhanahu. Di tanu di pa magitong na mga ginawatan. Anto na ibetade ka si ikumyaw na anto na ibetade ka iman to. Na kapamagitong mga pagarya. Tigong mga ulama khilaful ladhi yajhadu bi ni'matillah na supak anan o mga tao apaman na pagungkir nira nagyang kutwalimu wallahu subhanahu wa ta'ala. Wa yungkiruha apaman na ungkir nira nagyang kutwalimu kiran. Madagala mga tao di niya na mapumimikiran agyang kutwa mga limun wallahu subhanahu wa ta'ala. Di niya taruto pa mapumimikiran. Apaman na ayabuar kaya na sabu sa kabay aginawan yan. Miya kada limu wallahu subhanahu wa ta'ala. Limu Allah subhanahu wa ta'ala sukap memuriataw. So ayaman na niyan na mga darudupa, ang mga pipi, ang mga bai. Langon taman na paman na limu Allah subhanahu wa ta'ala. Limu Allah subhanahu wa ta'ala adna walay nga kakanda na ka. Miya kadagdagal mga pagariya. Apaman na mga tao
apaman na daawaliran, sehingga kilay si mga karsada, sehingga kilay sa giyang kaya paman na malilibeta, lagi dia penguram pan na daabayran na kesirungan. Nalimu Allah subhanahu wa ta'ala, piyang may ito awalay na importante na paman na masisiya po na ginawang ka, masisiya po sa pamilyang ka, so mga wata ka na ipunalamat ka si Allah subhanahu wa ta'ala. Miya kadagdagal, wa in ta'udu ni'mat Allah, pamagubani yun, pamagito nga sa mga limu Allah subhanahu wa ta'ala, di kagaga mamagitong mga pagariyakan. Nagya ko ito ba, pamimikiran ka, nagupamagitong nga kaginawang ka, wanto na ipaman na mga limor ka, wallahu subhanahu wa ta'ala. Yago ta kagiraw ka abu bi ni'matika alayya hadha i'tirafun bi ni'matillah na paman na kumpabliya na kagiyang ko to mga limor ka wallah wa syukru li ni'matillah na mo kita penanan sa kapanalaman si iku paman na mga limor ka wallah subhanahu wa ta'ala. Na piyagi buya paman na milayam tanu sa mga ginawa tanu na miya paman na giyang ko to miya kapanalamat tanu din sa giyang ko to mga limor ka tanu Allah subhanahu wa ta'ala. Giyang man nakaginaw ka abu ubi zambi na lagi dia naman bu apaman na pikumpa belia na kaagiyang kuto apaman na kadus sa anaka. Ukirru bi zambi atikum mga ulama. Wa hadha min at-tawassulu ila Allah jalla wala na penanan sa giyang kuto di panginwinuan utaw. Nagud paman na di pangapian na giyang kuto ataw sa giyang kuto apaman na si Allah subhanahu wa ta'ala bil i'tiraf bi zamb akum pa belia na kaagiyang kuto apaman na mga dusang ka. Peter wallahu subhanahu lagi dagian ko to akiter onu Adam su amatan Adam agu su Hawa Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Katawan tanu su tutulan ko Adam agu su Hawa. Gunia paman na siya parang siranu Allah. Au ba kanu pugubay sagian kanana pamulan. Antu na imiya suwa na miubay sira sagian ko to pamulan. Antay miya ka akal kira na su syaitan. Gitu nudan tanaw pegi yang kaya tutulan o Adam agu su Hawa agu su syaitan. Na napaman na agyan ko tuba apaman na kuan tanu sa tuma inuto supaman na Adam agun suhawa napaman na dahil sila na makan panganunutan si kukabaya o Allah kapaman na ayak kiyanutan nila nagyang ko to apaman na iblis sakagiso iblis tanong dan tanong mga pagariya ausud na paman nagyang ko to kaya turon wallah aso syaitan na aduhum mubin maraya gaya man na ridu ay tanong. Sakanya ni paman na ayan na kabaya o syaitan na napaman na di tanong di makanggalabag sa ikrarang ito wallahu subhanahu wa ta'ala nagu si itanong mamakasul sa giyang kuto apoy kunara ka jihannam na paman na ilidas tanoron wallahu subhanahu wa ta'ala. So ada maguswawa na kagi pamako kagi ko dasiran maka miyaso pakiran so kabaya wallah na paman na mikum pablisiran. Tingnan Rabbana ya ay kadna nami. Zalamna na miya lalima miya mga ginawa miya. Zalamna anfusana. Wa illam taghfir lana na uudi kaming karilai maapi wa tarhamna nagu ikalimu lanakunanna minal khasirin na paman na kebaloy kami na pad kami si ikong mga tawa pangalulugi. Naman ito mga pagariya. Na miya kapiyap-yap na doa. Agi kaya Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Muray sanop nagyang kana na dua, ami aluy sa Quran, sa surat Al-A'raf. Tigo mga ulama, suuri panwalla, na kailangan na din yan ikakumpabli yan nagyang kuto adusan yan. Nagumapungan niyan si iku Allah, arila ang skanyan wallah. Apaman na wayatlu min Rabbi an yaghfira lahu, mapanganin niyan si iku Allah, arila ang skanyan wallah. Wala yuzaki nafsihi, na uban niya na paman na tiski aginawan yan. Apaman na ubang kapakapi aginawan nga, tiya sa kabuo kay mama. O di na sa kan buwag ibabay, sa kan ni malay simbo, sa kan ni malay dua di. Ubang kana na pikira mga pagariya. Kaupo na kana na upo na matago sa pamikiran na sa kabu imapya na miya ka pangimpuruan ka. Baba na kad na ginawa, pangalim baba na kad na ginawa ka. Wayajibu bi amali na isa pa na marata na uba ka wayajibu uba ka kabili ba tikitan uba ka kamamasasi ko galabak ka. Pag gumiraw ka, miya ka lalako ikasid ka. Uba niyo ay papikir apaman na tanto ka ko kabili ba ko masasi ko galabag ka mapadalam sa ginawang ka ati asakan mo imapya ataw nagusakan mo imalay ka sedekah madagal na pa nagi kapitian ati gina malako di masedekah malako di pibigaya zakat malako kugupan na miskin malako kugupan na balo malako kugupan na paman na wataylo
miyakatumpuk ako kung miyakadagala masjid, miyakatumpuk ako kung miyakadagala madrasa. Yang kaya madrasa na udah kami ron ugu pa pamilya na dia kembut. Sa kami kaya sa gina ng mga pagarya na ubang kanan na Antone teguwa sa ginawang ka. Ubang kap kemamasan na giyang kuto agalibag ka. Sika din na pangani si iko wala, tarimaan niya na giyang kuto agalibag. Ubang kap pikirin si iko mga tao. Sa kami bu ipaman na mga tao kaya sabapan sa giyang kaya pakapi agiyang kaya ingad kaya pakapi agiyang kaya lang taman. Mga pagarya na napaman na isanan kribat na ipagakan o syaitan si iko maginawatan. Ayaman na mapadala markagiyang ko to apaman na bilib si iko galabag ka, apaman na kamamasang ka si iko galabag ka, nagupaman na upo na ka, mapakapi aginawang ka, paman na gumiraw ka asa kang buwi mapi. Naman si Iblis, apaman na ayadan niya nakapanganimbubaan na sabab sa giyang ko to, ina din wala so Adam na dan yan na paman na doon pangalimbuba, ayaw na miya tiruyan natin, ayun kung sujudi so Adam. Ana khairum minhu, asa ka ni mas lebih mapyawn. Naman to? Saka na tingin ni lebih mapya si iko Adam. Inad na ko nga kalakatan ni minar, inad na ko nga pusi ko apoy, napaman na inad na ka swadam na pusi ko lupa. Naman to? Nagina ni keswa ka, o punga paman na di pangalimbuba na ginaw nga. Ayap teron ka na mapya ko di si fulan, mapya ko di si fulana, mapya ko di giyang utabulayo kakan, mapya ko di giyang utapaman na pagariya kan. Ginan mga pagariya. Napagalindan na napaman na galba ka syaitan ay lidas tanurun wallahu subhanahu wa ta'ala. Faghfirli yang ko to paman na kaya kumpabling ka sa yang ko to kadusta na ka piangan ni kapmas ko la faghfirli ya Allah rila yakung ka na lagi na natin mga ulama apaman na kapaginuino kapamangani sa kamapian si ko Allah subhanahu wa ta'ala talaban minhul maghfirata wal maghfiratu hiya satru dhunub na paman na pangni na kasi ko Allah agyang ko to rila iyan. Nagyan ko to paman naril at tigong mga ulama na hiya satru dhunub apaman na irilar ka maapan na ka wala nagyan ko to mga dusang ka minal ghafri wa hiya satru wa minhu al maghfira na makapmamanan sa nagyan ko to paman na satar apaman na nagyan ko to mada nagukarilaan ka sa nagyan ko to kadustan ka. Innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Mataan na paman na apririla si ikong mga kadusaan inunta swallahu subhanahu wa ta'ala natigo mga ulama hadha i'tirafun bi an nudhuba la yaghfiruha. Isa pa na natigo mga ulama akakumpabli amataan na paman na sumanga kadusaan na dad na pakarilaon inunta swallahu subhanahu wa ta'ala wa illam yaghfiraha fa inha tabqa ala sahiba na upama kung swalla na din yan dirilaan nagyang ko to adusa agyang ko to ataw na mataan din na paman na kauwidan nagupaman na matatago sa agyang ko to ataw aming gelbukon. Basta di ka mamangani sarila si iko Allah na sulang unang wano kaya dusang ka kadustaan na ka na kauwidan na ka sa alungan na mori. Ay sabi niya miya pianutulo mga ulama na makaumas sa mga tao sa alungan na mori ada makapamangani sarila na mababaway ra nagyang ko to mga kadustaan na pasukan. Mababaway ra nagyang ko tuwa paman na mga kadusta. Sige, wait lang. Mababaway ra nagyang ko tuwa mga kadusta. Sama ito na udi ka rila iwala na mataan ng mga pagarya ang makapumangka na gumakapsindito ka sa alungan na moris wala na yakaturon. Wa may yaghfiru dhunuba illa Allah. Apaman anta prilas ikudusa inuntas wallahu subhanahu wa ta'ala mga pagarya nagina ni paman na padamaan na gyang ko to sayyidul istighfar pamaki pagadadtan wag yang kaya sayyidul istighfar sige pagadadtan wag yang kaya sayyidul istighfar paman na pipupuruan na gyang ko to paman na kapang ni sarila si iko Allah subhanahu wa ta'ala puro mananakambo aya sayyidul istighfar na gyang ko to Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani وأنا عبدك وأنا على أهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا mga pagarya illa ant mga pagarya kan si agama Islam paganingo si Allah paman na kaya sabutan na ya nagu paman nakakuantan way sa tuma nagundauan nagyang kaya paman na kaya pamagusaya tanoron yang ko to aya kapmeti asaya na uman nakapita-pita nagupaman na uman nakagabi-gabi.
Ayam ana na makapasa di ka sumbayang sa subu, na batian ka pedang kasi kung mga adhkar ka, sa lagi dia na mambu, nagyang ko to adang ka pa nakapakasumbayang sa Maghrib, na batian ka nagyang ko to paman na mga adhkar ka si ikumasa, na pedang kau nagyang kaya saydul istighfar, penalamatan akan sakano, alang-ulangwa na mga bangsami, paman na di makapenderenon, sa giyang kaya paman na di itano di ka pamagusay, nakuha ka no sa balas, na pang ipangadutan wa si ko mga pamilya tano mugup kano mag-share sa giyang kaya paman na mga video tano kaan paka an pagarampay si ko mga bangsa tano na napaman na kasuira na giyang kaya paman na mga duwan wa gamatan wa Islam paning ko si ko Allah matimu-timu tano si ko surga nagupangapian wallah so pangasasakit tano sa data no rupan kakulusina salam na kanagiyang kaya mga pagariakan si Jamil Muksir Andrea Pasyon, Kadir Maka Agir Dumaub, Hari Pindeton, Nuraisa Marangit Makaumbaw, Salam Rakano, Babi Amor, Salam Rakano, Kairudin Pendeto, Salam, Jasmine Ampasubara, Salam Rakano, Giyangaya Pagariakan Nasi Kuray Bakaraman, Alarba Ruby, Amina Kadayon Maka Simbar, Salam Rakano Langon, sa Haja Saliha, Mikawayan Sidik, Salam Rakano Anwar Mangkol, Salam Syami Atikna Mirasol Pagunsan Jamurah Abitman si Maiko Didaagan Gandamato, Salam Rakano Munir Ali Naifah Bid Tasrib Nasiba Akun Magundakan Utug Mila Musa Victor Amirol Mrs. Salam Rakano Siti Abdul Parok Omar Abu Wania Pink South Nab Ali Bana Haji Said Salam Rakano Guldin Malawani Saraib Si Ati Watawata Salam Rakano Langon mga pagariakam Rosmiati Salam Rakano Abdul Wahab Saripada Syarukan Al-Nisa Limbu, Juhaibir, Salam Rakano, Langon ng mga bangsami, Binulawan, Sidik, City, Adawiyah, Salima, Aba, Ilidasan wallah sa giyang kaya mga bubugra, mga uran, wahe. Rangkom na kasano, salam, mga bangsakan, ay paman na maluayam ya bulu-bulu, kaya pa magusita, no? Sa San Rakano, agyang ito, maanaw salam, kalilintad, kabarakat, nagu kada arayo-rayo aginawa. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga taga Damam, kata si Naim, watching from Damam, KSA. Inshallah na magangamid mo mga flight, inshallah, si ko Hajj dyan, June 9, inshallah, flight kami. Panginoon si ko Allah, makataros kami sa kapipya ginawa. Allahumma amin. Salam Rakanusan ang mga taga Damam, Saudi Arabia. Sumatago sa Pilipinas, na gusto makalilo sa Pilipinas.